Maunid akong pangutana dira, are we in the end times? Naana ba tas mga naghinapos nga mga adlaw? Praise God. Kung kita'y papilion igsuon, murag ang labi naghayahay ang kinabuhi, murag di pa kita ganahan matapos ha. Praise the Lord. Amen. Pero katong gitawag og mga problemado, labi nagnapuno sa utang, o niya puno sa kagubot ang kinabuhi, mutawag na lang sa Ginoo, Lord, rapyura na lang ko, Lord. Ano nag-ingon sa tagabuhol, igsuon. So are we in the end times? Whether you like it or not, mga kapatid, na atas na ginapos ka mga adlaw. Next, are we in the end times? Atong patubagon, igsuon, ang Biblia. Now, the Bible is the answer. So kung atong balikan, ang bersikulo nga atong gibasa igsuon, praise God, hallelujah, sa Mateo Kapitulo 24, mauni mga sinyalis nga gihatag sa Dios ni Jesus Christ igsuon sa iyang mga disipulo. Kaya nagisgot siya igsuon og katapusan sa mga kapanahunan. So ang iyang mga disipulo medyo na bothered sila og nangutana sila unsa may mga ilhanan sa katapusan unyas mga adlaw o sa nagkaduol nga mga katapusan sa mga adlaw. Og si Jesus mitubag sa Mateo 24 versikulo 4 nga nag-ingon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo pagpasalaagon ni bisan kinsa. So dili ni siya geographical issue igsuon pag moingog gipasalaag. Kita tanan igsuon labi na dakangadto na tag syudad mga bag-ong nakaabot ana igsuon masaag ta. Pero dili na mo ibot pasabot. Agi pasabot dira nga mapalid ta masaag tagikan sa kamatuoran. Now Jesus was talking to his disciples. It means nga ang iyang gisultian katong mga magtotoo. Tanang magtotoo mo yung praise the Lord. Tanang mga tuotohon mo yung amen. Ay salamat in taon, why tuotohon. Kita tanan mga magtotoo, dili ta tuotohon. Praise the Lord. So iyan ning gisulti igsuon. Dili sa mga unbelievers, kundi sa mga magtotoo. Iyan ning gipasidaan-daan igsuon na kung kabantay ta, kung atong tunan ng Biblia, gikan pa sa daang testamento walay gipahamtang ang Dios nga hukom. Walay gipahamtang ang Dios nga kadaot kung wala siya magpasidaan. Everybody say amen. Dili traidor ang Dios. Nga naabot ng butanga nga wa kakabalo. Maubitaw sa panahon ni Noe igsuon, kung kabantay ta, gigamit siya, pila katuig ni winalihay. Ngani, gipatindog pa niya igsuon, dito pa sa tumoy sa bungtod, ang arka gipahimo sa Dios. Sa akong pagpanabot, to man ni sa Biblia, pero sa ako lang pagpanabot, usa ni katuyuan sa Dios nga makita sa daghan. Everybody say amen. Ang kaluwasan dili sikrito. Pag sikrito na, di na kaluwasan. Ang kaluwasan, inugbutyag ni. Inugpahibalo. Maubitang naagay mga pastor, naagay mga mag-evangelize, mag-Bible study. Kaya ang kaluwasan di ni sikrito. So gipabutang dito sa bungtod igsuon, which is, ang disadvantage ana, maglisod sila tuo, kay nga mulunop kay naa sa igbaw sa bukid. Praise the Lord. Kasi sayunan ka na patok pahimuon kag pambot dito sa igbaw sa bukid. Sa okay sa may mulaong ato dito. Praise the Lord. Oh, kamo kuno magsaog mo magbutang mo dito bangka sa igbaw sa mag-usa mo mamulupad ng bangka. So dito gipahimo, pero pila ka years kung imo studian, nagawali si Noe. Nga adunay lunop nga moabot. Di pa ibalo na daan. Una pa niabot ang lunop mga kaigsunan, pila katuig winalihay ni Noe. Pila katuig di pasidaan niyas mga tao. Pero ang taong gahig igsuon. Praise the Lord. Amen. Maingon ding mga bata, ingon ang amahan nga gahig ako, nabay. Ong humok. Puros maginagahi, gawas lang na pay hubon gay humok. Praise God. So gipasidaan. Now, the Bible is the answer.
Kung nangita kag katubagan igsuon unsa ka tinuod nga matapos ang kalibutan, ang Biblia atong patubagon. Next. Now, today we will examine the signs of the times. Explore how Christians should live during this period and find hope in the promise of Christ's return and the new creation. Now, karon igsuon ato ning eksaminon. Ato bang sa Bisaya na examine mo? Tabangi ko man kay maestra maka. Sa examine. Dili, ha? Sutaon. Ayon. Bright kiday ko. Atong sutaon karon igsuon ang mga ilhanan niining kapanahunan. Unya ato igsuon nga i-explore. Ato bang atong pasagda ng atong kaugalingon nga mutuon. Atong pasagda ng atong kaugalingon igsuon, amen, nga mukutlo o makakat-on igsuon unsaon nga kitang mga Kristohanon magkinabuhi niining panahuna karon igsuon. Nga atong makita sa Biblia kung ato ning makaingon ta nga mao na gining naas Biblia. Unsay response nato? Timan-an nato dita parehas sa kalibutan igsuon nga ang ilang response makulbaan, mahadlok. Ang atong response kung moabot ang katapusan dapat malipay ta. Praise the Lord. Agawas lang siguro wa kita magtinarong sa pag-alagad. Ang pagpasurondo mailhan gining mga tinuod nga pagkatao aning mga pastor kung mubalik ang Ginoo. Praise God, kay tingog sa katapusang trumpeta ang katong mga pastor nga way di tarong mga kaigsunan, mga to, agoy, rapture na. Amen. Mga bayot na nakalitan igsuon. Pero kita di ta inosente ani. Mao nang kung atong basahon igsuon ingon dito, ayaw kamo pagpalingla. Paningkamuti ninyo nga dili kamo pagapasalaagon ni bisan kinsa. Sa 5, kay daghan ang muani sa akong ngalan sa pag-ingon, ako mao si Kristo og magapasalaag sa kadaghanan. Diri ko muurong ko diri gamay. Kita dali kay tang mo conclude karon pag naaga ni mga gift of healing, nga ministry, gift of prophecy. Moingon nenta ay mga kuana, mga antikristo na. Di na tinuod. Ako na iklaro igsuon na. Ang giingon diri dagang mutungha. Nga mogamit sa iyang ngalan, ang giingon diri mo claim sila nga sila si Kristo. Amen. Musugotag sa dili gawas outside sa atong religion nga giila. Dagang mga nagwali mahitungod kay Kristo. And that's not bad. May lang po nyo, naabi tayo mga nagwali sa una, sa panahon sa mga disipulo, miingon dahil igsuon ang mga disipulo, Ginoo, na may mga nagsigigwali ba? Hindi man ni parehas tog pundok. Kung sa ingon ni Jesus Christ, pasagdi sila. Ang dili bato kanato, dapig kanato. Praise the Lord. So, what ay katungod nga mo kontraan ng mga tao nga nagwali pod, may tungod kang Kristo. Kawas lang siguro lain ang pangalan nga giwali. Pasadi lang sila mo angkon nga sila si Kristo. Everybody say amen. Pag mo ingon na gani si Pastor Wilby nga, ako ang Kristo. Na delikado na panghawa na mo dire. Praise God. Pero kung akong giwali si Kristo, akong gi-introduce si Kristo, amen. Nakatabang ko. Kaya ang Pilipos Kapitulo 1, kung ato nang basahon, si Pablo miingon, na ay mga nagwali tungod sa kasina. Hello? Di ba na ay mga nagwali nga, sinasinarang ila ba? Ay, wali po ta, kay para managhan po ta. That's, although, makaingon ta na, ang murag nindot nga sana, kanang direksyon, pero bati nga motivation. Praise the Lord. So nindot unta na mga kaigsuunan niya, ingon si Apostol Pablo na ay nagwali kay nang warta.
Basahan niyo sa Filipos Kapitulo 1. Pero ingon si Apostol Pablo, okay ra na. At least nawali si Kristo. Praise God. So, di gid malikayan nga nain ng mga nagwaling suya-suya lang. Wa gid tinud-anay nga gitawag sa Dios. Pero ang importante, nawali si Kristo. Basta di lang yun mo angkon nga sila si Kristo. Everybody say amen. Sa diyang giwali nila igsuon, ilang gidirekta nga adunay Dios mga kaigsuonan nga panganlan og Jesus Christ. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Next please. Now, karon atong i-identify mga kaigsuonan ng key biblical signs. Sa ako nang giingon, sa Matthew 24 alone, aduna nay mga nahitabo. Okay, klaro? Nay nahitabo na, pero napoy mga wa pa nahitabo. Ato nang himay-himayon karon. Discuss signs mentioned in the Bible such as increase, wickedness, and moral decline. Refer to passages like Matthew 24:12, 2 Timothy 3:1-5. Pagtubos kadautan. Mutubo di ay ang kadautan sa katapusang mga adlaw. Amen. Kung nag-upgrade ang mga cellphones, nag-upgrade po ng pagkadautan. Can you just imagine igsuon karon? Ang anak mang-rape sa iyang inahan. Kadungog mo anak. Amen. Ang inahan mo patay sa iyang mga anak. Increase of wickedness. Unya mingon diri, moral decline. Diba? Sa una igsuon, ang motivation magid sa amo sa una, mo amin gid ba sa nay tiguang? Kita mig mga tiguang sa una, labi na tong taga-mayahay nga sa nga natong tiguang nga tiyong. Katong tiguang na kaayo ba nga mag-inana na. Amo agi tong bagton magduwa-duwa. Karon mga igsoon, mga bata, mga wa nay batasan. Praise the Lord. Ang mga anak, grabe na mutubag sa inahan. Di ko malimot sa una, puro hinumdum lang mga igsoon, di na unta utruhon. Akong inahan, busy man taong kaini sa una. So ako'y alog, diha pa mi sa balay sa ni bagtik. Di karon gikan siya sa iyang trabahoan, dito raman sa Kamalig. Nya ako maupay pagpahuway nako kinag-alog ko ba? Kaos ba? Hakot ko ditong tubig sa CR. Taw naabot siya. Ingon din si mama nga. Kasi aron ko na tubig sa CR ko, pag alog ko mo, gisagpa ko igsuon basta paka akong naungon. Amen. Pagsuod niya siya, unaaman lagi daghang tubig, nasagpaan hinuong ka. Sige na lang ko kinuktok dito igsuon. Nawa, main pamatasan na to ba? Kitang mga anak. Morally decline. Amen. Sa una, igsuon, inumdom pa ko, na mga bago pang motor. Pila pa man taon to yung nakamotor sa una. Inumdom kong motor sa una ni Brother Sergio, igsuon katong DT. Agrapi. Nga no, pupunto sa una ang DT, humuta man og aso. No? Humut bitaw kayo, basta magpa-andar na gaya nas Brother Sergio sa una. Magtinaganay din niya amo ginang sundon tong humutan naman gid sa aso igsuon. Na nasulto sagol utot siguro igsuon. Praise God. Hinumdumi sa una ang mga tiguang, mga idaran ba? Mga bata pa mami ato. Gamay ra man ang daan, di ba? Gamay ra man ang daan sa una. Magpadaplin ginangadto ginas kasagutan mo agi basta naay habal-habal nga mo agi or diti or unsa diya. Karon manaplin pa bitaw mga tao sa pagpipipa nimo. Kasuway ko diras mayahay igsuon nga ang amo ang isway aim sa una high school mura diri pa mi ato nagpuyo. Kaming Pastor Ike mga kaigsuonan padung sa eskwelahan dira sa Western. Diras mayahay gidasmagan mig bata mga kaigsuonan. Ang motor mo gidasmagan mga kaigsuonan sa bata. Kusuga na maganyag dagan igsuon daspa gid siya. Kuha naging mga kabuot ni mga tao karon, mga bata karon. Amen. Una kabantay ta mga kaigsuonan. Mao na gingon niya, ato ra ko nabasahon bi kadong Timoteo 3:1-5. Basahon ra ko na to. Kanang kusog og tingog, Bisaya lang pod.
Nindot kay ni gimay-himay ni diri ni Apostol Pablo. Sulat niya kay Timoteo. Ikadong Timoteo 3:1-5. Sige, okay din sa Biblia. Sige, basa. Kay ang mga tawo unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masuktihon sa maginikanan, walay igabalos dili Dios non. Walay pagbati sa walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Dios unta hinoon, nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan apan nagapang himakak sa gahom niini. Likayi kining maong mga tawhana. Sa katapusang mga adlaw, mauni klases mga tao. Tigpaburot, tigpagawal. Di na matinahuron. Mudecline, igso ng atong moral. Praise God. Dito sa, ako aling isulti, di lang ako isulti asa nga lugar. Sometimes evangelist ko igsoon, I used to magmano sa mga pastors. Ay ako maigsoon bisag pastor ko, dako kog respect gyud sa mga pastors. Mataha ko sa ila. So moral, muubos ang atong moral. Mga wanay respeto. Praise God. Mga wanay baruganan. Mauni ilhanan sa katapusang mga adlaw. Mutubo igsuon ang pagpakasala o pagkadautan. Ato ba ning nakita karon? Ato ba ning nasaksihan karon? But pasabot hapit na ang pagbalik sa Ginoo igsuon. Amen. Kung ato ning nakita karon, naa natas katapusang mga adlaw. Mo nang wa nay panahon sa pag-atras, wa nay panahon sa pagduwa-duwa, wa nay panahon sa pagtalikod. Padayon ta sa pag-alagad sa Dios. Wars. Na ba'y gubat karon? Hello? Ang gingon diri, gubat og dungog-dungog sa gubat. O pasabton ta mo ha. Dili gyud na specific nga kung asa ta nahimutang gubaton gyud. Dili. Kay bisan ang dungog-dungog sa gubat, sinyalis na siya nga hapit na ang mga adlaw. Nakadungog na ba tag gubat-gubat karon? Kaagi na tag gubat, ning sikat gani ning mas batis gubat eh. Ning viral gani ni. Asa tos bilyar musa ba to? Oo, ning viral gani igsuon. Sunaay mga gubat. Tinuod ang Biblia. Dili ba kako ng Biblia igsuon? Adunay dungog-dungog sa gubat. Adunay mga natural disasters. Unsa man na siya? Katong mga linog. Praise God. Di ko malimot sa 2000, sa tong linog, 2013 ba to, Brother Leo? May pag-abot nimo 2000, ang Yolanda, unsa tong tuiga ang Yolanda? 13, yung murag nagdunganay ratog ang katong linog ang nagrabihan ang buhol. Paglinog ato dito mangko sa balay nila Sister Hinya ato sa office nila dito naligo. Mga igsuon, di kani deng nakas aktual di gid ka kasabot unsay buhaton nimo. Mura kog nagsatsa dito eh. Kay naatol man gyud siyempre maligo ta lain mo pugkay maglong sleep ta dito. Maghubo gid ta tanan. Mahinal ninyo imagine na ang paghubo. Paskay naligo. Naunsa man nung pagkitabuan na atlan maging paglinog niya. Mao pay pagpamubo. Wa ko kay bawas. Ang ako giuna-una ato igsoon budagan gigos gawas nga naghubo. Bitaw? Sa kakulba og wa mi hunong. May na lang gani ang linog, wa gi linog sa kauras. Di ba? Kasagaran sa linog seconds lang. Kay kung moabot og usa 2 ka minuto, murag ubay-ubay gig matumpag igsoon. Kadag kuha ko sa murag mo punit ko sa naglib ko sa kung buhaton kay 5 ka second floor god. So feel kay nimo ang
Labyog. Mabita na ang Ginoo, patas gid ang Ginoo sa tao ba? Praise God. Paglinog, pabor sa mga payag. Wagi hadlok. Di ba? Ug payag inyong balay, iglinog, hasa, o yoga pa, Lord, huwag matumpag. Ha? Di ba? Payag, linog pa more. Pero pagyo, luoy pong payag, ang ayahay, ang simentado. Salamat, gipatas lang is Ginoo ba? Praise the Lord. Wala kayo magka-discourage sigson nga. Sila, mga nindot kay balay, mga nindot kayo mga simentado, sa kalino ka na, basi matumpag na. Salamat na lang ang payag imong balay, pero bagyo po, pangupot lang po. Hallelujah! Ato palakpakan ng Diyos. Natural disasters. Adunay mga linog. Praise the Lord. Hallelujah. Adunay mga gitawag igsoon og mga butang igsoon nga dita kauyon. Pero maingon sa size, kinahanglan nga manghitabo kining tanang mga butanga. Apan dili pa maoy katapusan. Dugaya ba po daan niyo? Muingon dito, tanaw, na mga linog, na may mga nagwali diya. Pero di pa di ay mao ang katapusan. Sinugdanan pa lang. Praise the Lord, hallelujah. Sa sunod nga bersikulo, kay magatindog ang nasod batok sa nasod. Og ang gingharian batok sa gingharian. Og moabot ang mga gutom og mga kamatay. Og mga linog sa mga nagkalinlaing mga dapit. Igsoon, once nga maggupat ang nasod batok nasod, automatically naagi diha ang gutom. Di ba sa Middle East? Pag ang Middle East na ay kagubat, unsa may lisod pangitaon, unsay mo mahal? Diesel, kerosene, ang mga pagtubil na to. Ug sa Negros pa, pinulungan sa kong asawa, mga pangtughong na to. Mamanay ilaha, basta patubil, tughong. Ingon akong ugangan, nag-drive sa tricycle nga. Res, atuan ni patughongan. Tughong. Patughongan taning motor kay wanay sud. Ha? Tinughong day lagi itubil day. Ara ba ni ang manghod sa kong asawa mga kaigsuonan? Wara ba nato ni sila marlamano in town pagpatindog diri kay naatol man tong installation ako, Sister Regine, niya na pa Sister Kim igsuon, gikan sa Tabuilan. So wala to na sila ma-welcome in town. Praise God. So, maglisod kita pang gasolina. Watay pang tughong. May gani kay nagkasabot may sa kong asawa, nga lain man tayo ni siyag sinultian igsuon. Sukli. Mangay kag sukli. Ari akong kambyo. Kambyo. Tinuod na igsoon, ang sukli sa ila, kambyo. Nakay kambyo diya, kambyo akong 100 be. Kambyo. Mao na ilang pinulungan sa Negros, sa pagaytoy uban, langga. Ang ilahang pundukon, tapok, atong tapukon. Sa ato tapok, labay man nila, pundukon nila mga kaigsuunan. Praise God. So balikan nato igsoon paggubat, mao gina lisod kaayo ang mga pagbiyahe nila igsoon. So naagi gutom pagubat. Amen. So mao nang kung ato mabantayan karon igsoon ang mga nasod karon nagnilabanay. Praise God. Ang China igsoon, China ug ang Russia man yata. Kunya ang Amerika laban mga kaigsuonan sa Israel. Naapudapig sa Pilipinas. Mabitaw na ang sa West Philippine Sea igsuon. Og tan-awon sa geographic mga kaigsuonan location, ato man gina. Mao gina klaro pagkasulti ato gina diha. Ya tungod lagi kay daghan lagi mga isda. Ang kunon sa China. Naapagay mga mananagat ito, pasirita nila igsuon. Praise God. Unya ang Pilipinas, saan man nato pagsukol? Yang China pagkadaghan nila.
Ang ilang mga panggubat, mga igsuon sa kadagan sa China, ihi pa lang sa China, mga igsuon, maglunop ng Pilipinas. Tinuod, sa kadagan sa China. Bawbitaw sa China lang igsuon ang mga fetus ilang panglutuon. Fetus. Inana, kadagan kay grabing dagana nila. Praise God, mo na mga fetus, mga batang gagmay, panggisa nila igsuon. Ibaligya nila tago igsuon. Kita ko sa mga videos ana. Grabe na sila, wa na sila Diyos. Ya karon musukol ka sa China. Wa man tay ka panghambong, mga wakwak ramay naa sa tuwa dire. Amen. Ang mga ubang nasod na mga missiles. Praise God, manglupad pila ka kilometro kanang ilang panggubat karon. Manglupad pila ka kilometro igsuon. Gi-control sa computer. Kabuot sila gaas sa tugpa. Kita wa may lahi manglupad, wakwak raman. Una sa panahon ni Duterte, digid mo sukol. Bright gid si Duterte. Amen. Duterte. Bright good. Nga naman digid siya musukol sa China. Nga naman wa man tay panglaban. Sa may panglaban na to, aramalay, ikumpara sa mga missiles, mga manglupad. Naato tay mga tangkidigirang mga hinatag sa ubang nasod nang kagang-kagang mong pong uban. Dinaganay palang lupig na ta. Praise the Lord. So kung murais ang nasod batok nasod, kita igsoon hilis gid siguro tayo maggubat na Ginoo ko. Impas mga katiguang manguros na lang kita nani. Sumuabot na igsoon. Ang kanang mga butanga igsoon usana sa timailhan. Praise God, hallelujah. Nga hapit na ang katapusan sa mga adlaw. Apan sa utso miingon, apan kining tanang mga butanga sinugdan sa mga kasakit. Unya, igatugyan kamo sa kalisdanan, ug pagapatyon kamo, ug pagadumtan kamo sa tanang mga nasod tungod sa akong ngalan. Praise God. Moabot gid ang time igsuon nga dagang magdumot nimo tungod kay imong gikuptan ang pangalan ni Jesus. Daga mga taong mubiay-biay nimo tungod kay imong gialagad ang pangalan ni Jesus. Di ginakatingandaan sa unang bugoy-bugoy pakawa kay mo lutos nimo. Wa kay mo saway nimo. Praise God. Pero kanong nangalagad kas Ginoo, perting daghanang mo chismis nimo. Daghanang mo libak nimo. Pabitaw-tahon to akong anhing lulo igsuon. Primero ko na atong simba, pila ka simba, adto in taon sa kasagbutan mo agi. Praise God. Kay daghang mga barkadang maagian, mag-inom diha o sawayon siya igsuon. Praise God. So ato nang gina-expect nga adunay mga pagbiay-biay, mga paglutos. Amen. Pagadumtan ta sa tanang mga nasod tungod sa ngalan ni Jesus. Og unya daghan ang mga pangdol og magtinugyanay sila ang usa ug usa og magadinumtanay ang usa ug usa. Sa 11 og manggula ang mga daghang mga bakakong mga manalagna og magapasalaag sa kadaghanan. Og tungod kay ang pagkamalapason magadugang, ang gugma sa kadaghanan magabugnaw. Sa 13, apan ang magpadayon hangtod sa katapusan mamaluwas. Nako i-discuss diri gamay, sige palihog ra gud ta. Ako i-direct lang. Palihog next. How do we live in the end times in a world that is out of control? Next, please. Sa end time scenario, adunay deception from within the church. False messiahs, false prophets, mo ni mga maabot igsuon. Sa 24:45, they just have an agenda. They will take the name of Jesus, do ministry and proclamation and make money. So watch out. Next, please. Evil happenings in the world, wars, rumors of wars, famines, earthquakes. Next. You will hear of wars. Sige, next. Humana na.
the lives of the disciples of Jesus in the end times. So kita mga tinun-an ni Kristo. Tanang mga gitudluan sa pulong sa Diyos, sa doktrina sa mga apostoles o doktrina ni Kristo, kita'y mga disipulo. Tanang mga ingong disipulo. So, tinun-an ta. Ang disciple, now listen to me very closely. Ang disciple, gikuha sa word nga discipline. Di ka pwedeng mahimong tinun-an kung wa kay disiplina. I believe, mga kapatid, discipline is everything. Kung kamao kang mo disiplina sa imong kaugalingon, pwede kang mo asinso. Kung kamao kang mo disiplina sa imong kaugalingon, nindot ang dagan sa imong kinabuhi, basta naa kay disiplina. Praise the Lord. Mao na sa church, atong i-expect nga ang pastor mo disiplina gid sa ato. Daghan ra barong mga Kristiyanong moingon, ako manimba magiko pero di lang gikubutan. Ha? Usa ko nang klasiyas pag-alagad nimo. Praise the Lord. Nangalagad ka, aron magpakontrol ka diha sa prinsipyo sa Dios. Wa ka mangalagad aron imong kontrolon ang Dios. Hello? Klaro? Nangalagad ka aron imong itugyan ang imong kinabuhi sa Dios. Wa ka mangalagad para ang Dios mutugyan sa iyang kinabuhi sa imuha. Praise the Lord. Nangalagad ka aron ikaw mudaig sa Dios. Wa ka mangalagad aron ikaw daigon sa Dios. Everybody say amen. Nangalagad ta igsuon aron atong disiplinahon ang atong kaugalingon. Dili nato disiplinahon ang Dios. Amen. Daghang mga churches karon mga igsuon di magpabuot sa ilang sinuloban. Ay lang kog buti pastor, manimbara lagi ko. Ay lang kog buti kano sa kumo nagsimbahan. Ay kog buti kung sang orasa. Ay kog buti pastor kung sa akong buhaton sa church. No. Kinahanglan ang mga pagtulunan, ang mga gitunan ni Kristo sa pulong sa Dios igsuon, adunay mga disiplina. Tanawa ra gud ang panimalay pag way mga disiplina ang mga tao diha, hugaw. Gubot. Kaya mukat. Pero pag naay disiplina ang mga tao diha, praise God, naay sinabutan unsang orasa mo mata. Naay sinabutan ug unsay trabahoon nimo. Nakalatag na tanan. Pag disiplinado, nindot kayo, hapsay. So, ang mga tinun-an ni Kristo, unsa may atong gina-expectar, nining mga kapanahunan karon. Next, please. Then you will be handed over to be persecuted and put to death. And you will be hated by all nations because of me. Sa atong gibasa ganina sa Bisaya. Igatugyan kita. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Aron pagalutuson. Aron ibutang mga kaigsunan. Aron patyon. Og pagadumtan kita sa tanang mga nasod tungod sa pangalan ni Jesus. Next. Persecution. Now listen to me. Ang church moagyo gyud na og persecution. Paglutos, kasakit, pagtugyan ka nato diha mga kaigsuunan sa mga dili maayong butang. Apostasy, kinsay nakadungog na naning word nga apostasy? Kasing ramay nadunggan sir na to. Apostasy. Ang apostasy igsuon, gihimo ni siya nga termino, specific lang gyud sa mga Kristohanon nga moatras sa pag-alagad. Mabackslide. Mao ni gitawag og apostasy. Many will turn away from the faith. Love of most will grow cold. So mga atras, dagan ang moatras. Praise God. Sa mga dugay na nangalagad, nakasaksi kita. Nga dagan tag kasabayan nga karon wa na makapadayon sa paglagad sa Ginoo. Praise the Lord. Dagan kayo nay moatras sa pagtuo. Nagani mga uban, mga igsoon nga mga dasig pa kayo. Nagani mga uban, some of them are pastors.
Pero karon wa na makit-i diha sa pag-alagad sa Dios. Apostasy. Persecution. Atong balikan ang persecution igsoon. Next, please. Sa persecution dili ta mahuman igsoon. Ang persecution dili ta makasinati kita tanan. Kung sa pre-tribulation theory ta. Pero sa persecution ako laning iklaro na anay mga naka-experience ani. Mga grabing paglutos, mga grabing kasakitan. Ginalutos sila tungod sa ilang pagtuo. Familiar with the song, I have decided to follow Jesus? Atong kitahon, I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. If you try to research, mga kapatid, kana na komposo sa katao nga gilutos. Gilutos siya tungod sa iyang pagtuo. Iya nang na-compose ka kanta. Do walay tuno. Apan pirmi niyang gibalik-balik hangtod sa iyang kamatayon. Praise the Lord. Ang mga kahoy, ilang ginaputol. Ingon ang history, wa na'y kahoy. Nahutda nagkahoy kay ang kahoy ilang gihimo nga cross o gipanglansang ang mga Kristohanon. Muna igsuon kung mag-research lang kita, makaingon tang hayahay kaining atong pag-alagad karon. Unsa ra may kumo nato nga problema? Aw ha, sultihan ta mo. Unsa ra may cycle nato karon sa atong henerasyon? Labi na dire. Unsa ra may common nga problema nato? Utang. Tanang nay utang mo ingong praise the Lord. Ay salamat in taon. Lord, impasa in taon ang among mga utang. Praise God. Utang. Unsa pa? Balatian. Kagubot sa pamilya. Dili pag sinabtanay maura man nakasagaran. Bagyo. Kay bagyo, magipanagat. Hello? Maura gini cycle na to. Pero say, mao pa na hinungdan sa atong pag-atras sa pag-alagad sa Ginoo. Kung kita ka sa ilang panahon. Praise the Lord. Sa iyo na ka pangutan-on ka, Brother Binhor, nga, ang saman, dahil pagkakalagad, pugot ang kaliyog. Wait taong, di mo kurog, ano eh? Amen? Kana bang nakatapion ng espada ba si mong liog ba? Manimba kas mayahay o dili? Manimba gani ka, pungbot ginang liog mo. Praise the Lord. Grabe. Saan mo rasa? 9:34. Sa ako nang gipaybalo igsoon akong interview na nga to ang honorary pastor. Sa lain-lain taugan sa sikta igsuon pero di ginato maipagkaila nga siya gid ang nagsugod igsuon sa ministry. Ako siyang gi-interview igsuon katong birthday sa akong pag-umangkon. Nagkaistorya mi mga igsuon. Ingon siya, dito iyang gisugdan dalipi. Asa to? Iyang gipayuniringan dalipi ba to? Katong gilutos sila, nagsugod si Pastor Tudyo dito Buluhaton. Sila pa ni dili somewhere in kanang naay bitaw daghang punong dalipi man yata na dira kuno siya nagsugod igsuon kauban sila ni Dadula ni dili Pinas murag somewhere in dalipi basta kay somewhere dira mga igsuon silang Kilito nagkuyog kasi si Pastor Kilito mo'y una ginakabig di ay sa PMA Kilito Dadula igsuon. Basta somewhere nga nanay daghang mga fish pan. Dito dahil siya nagpayuniring. Igsuon ingon pa ni Pastor Tudyo,
nawa gid itong ministry dito. Dito siya nagsugod silang duha ni Pastor Kilito Dadula. Nawa ang ministry ngano sa inungdan, ang mga tao basta manimba gukurog sundang. Maunay pagluto sa una. Grabe kuno ng mga pamilya ang naglutos. Ang uban igsuon nga mga taga dalipi man siguro wagi ko masayop. Nangadto nang layas na igsuon na malhin nag mga lain-laing lugar. Ngano man kay kung mga lagad sila sa Ginoo, kumusimba sila sa PMA pa dati, pagtigbason sila. Gukuron yun, literally. Gukurog sundang igsuon. Kaingon ko, di basta-basta. Maunang wagyod kunoy nagpadayon nga buluhaton didto nga dapit. O ta pagkasunod ato diri sila sa kawayan nagsimbahan. Amen. Sa ministry ni Pastor Kilito pagkahuman usa pa ang bukid diha sa Buntod Bihiya igsuon. Dito na nangakabig silang Father Sirio ug Sister Hinya igsuon. Di basta-basta. Salamat aron. Mga bana, usay mga yaw-yaw ra sa sawa atong Amen. Usay mga asawang nangalagad sa Ginoo, usay murag sumbag ra ginyong magian ba. Praise God. Kung nakapadayon sila sa una, mas makapadayon ta karon. Amen. Hallelujah. Kay kung moabot manggani ang panahon igsuon nga paagion ta diha. Hallelujah nga mulatas-tas kamatayon apan atong barughan nga mga lagad ko sa Dios ug dili ko mo atras sa akong pagalagad. Amen. Mao bitang gamay pa lang nga pagsulay, anaray mong kaugalingon nga labangan na nga dili mo atras sa pagalagad. Kaya kung moabot ang dakong pagsulay, dali na lang. Batasana. Huna-una agad, gamay ra ning pagsulaya, padayon ko sa pagalagad sa Ginoo. Diri ko matampos igsoon na dako nga naisimba. Ako na ni nawali siguro diri dugay na nga panahon. Naisimba igsoon tinuod ngini nga naitabo. During sa ilang simba na inisud ng mga bandidong tao, dalag mga armanite, mga kalibre ng mga armas. Ingon ang mga bandido, kung kinsay mga lagad pa sa inyong Ginoo, patyon. Tanang mo gawas din ni, buot pasabot, di na mga lagad sa ilang Ginoo. Tanang magpabilin din eh. Buot pasabot, mga lagad sila silang Ginoo. Og amo silang patyon. Way dagang istorya. During simba, way dagang istorya. Ang mga musicians, ang mga team 1 ng gawas. Hallelujah! Ang team 2 ng gawas. Hasta ang team 3 ng gawas. Hasta ang pastor may gawas. Abi ninyo ang nagpabilit? Tiguang nga lalaki. At around 80 plus ang pangidaron. Tiguang. Nagpabilin lagi ang tiguang dito naglingkod. Tay, di day ka mo atras. Pareha nila. Patyon ra ba namong mga lagad sa Ginoo? Ayan ang tiguang. Okay lang, tiguang naman po ko. Una na ako nga rason, maglison po kong gawas kay lison mo kong lakaw. Pabili na lagi ko diri. Pero ang rason gini igsoon, sukad sa akong pag-alagad hangtod karon, ang Dios maayo sa akong kinabuhi. Di nako siya talikdan bisan paman sa akong kamatayon. Ang say gingon sa mga bandido, may pastatay ay tatay ra hinagtinarong. Kamo mga yabag mga gisuway ra dahil sa mga bandido igsuon. Sa tatay ra kita nagtinarong diri simba. Kamo mga piki-piki na yung pagsimba. Hallelujah! Dili unta ta mo atras sa pag-alagad sa Ginoo.
Kung unsa si Jesus nga wa mo atras, bisan mi atubang sa kamatayon, aron maluwas ka, ayaw pong atras panahon sa pagsulay. Iyang gipasan ang cross, bisan sa daghan niyang mga samad, iyang gipasan ang cross igsoon, ningadto sa bungtod sa Golgota, nga ang pasabot bungtod sa mga kalabera, ug iyang gihuman ang iyang tahas. Hallelujah! Kinahanglan magdupa sa cross, kinahanglan magpakamatay tungod og alang kanimo. Mao na ang atong pagalagad. Ayaw pog atras, kay kung wa mi atras ang magbubuhat, ayaw pog atras tungod sa problema, tungod sa pagsulay. Atong padayonon ang atong pagalagad sa Diyos hangtod sa katapusan sa atong gininawa. For sure, adunay pagsulay sa unahan. Sa imong pagalagad along the way, adunay kagubot sa unahan. Adunay discouragement sa unahan. Apan ayaw i-give up ang imong pag-alagad sa Diyos. Makaingon ka, worth it kayo ang tanan. Hallelujah, hangtod sa imong kamatayon. Makaingon ka, Lord, I will serve you. Lord, hallelujah, as long as di mo tingog ang trompeta, magpabilin ko sa pag-alagad. As long as di mo tingog ang trompeta, magpabilin kong masimba. As long as di mo tingog ang trompeta, magpabilin ko. Come on, let's worship the Lord. I feel the touch of God right now. Hallelujah, come on. Unta na yung mga Kristohanon nga nabilin. Gamoygon sila, Lord, sulayon man ako, lotoson man ako, basta Ginoo, mapadayon ko sa akong pagalagad. Come on, ato pang daigo ng atong Diyos. Come on, hallelujah, pipila ka minuto. Come on, let's worship the Lord. Atong punon kini nga lugar sa mga pagdaig. Atong punon kini nga lugar sa mga pagsimba. I feel the Holy Ghost. I feel the Holy Ghost. Come on, sige. Ayaw putlang tandog sa Malang Espiritu Santo. Come on, if you feel to kneel down, come on, hallelujah. We have plenty of time right now. In the name of Jesus, seek the presence of the Lord. Yes, come on, somebody. In the Holy Ghost, sige. In the Holy Ghost, hallelujah. Hibo ang gawas nun. In the Holy Ghost, in the Holy Ghost, in the Holy Ghost, in the Holy Ghost, in the Holy Ghost. Sige, magadol ta sa altar. Ako na matyagan ang presensya sa Diyos. Come on, magadol ta sa altar. Hallelujah, come on. Halabasataraba, ayasatalaba. In the Holy Ghost. Come on, somebody. Hallelujah, ayaw pugyagi mong kaugalingon. Nagalihok ang presensya sa Diyos. Nagalihok ang tandog sa Ginoo. Ayaw pugyagi mong kaugalingon. Yarabababa. Ayasataraba. In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. Yes! Yes! Pagi mo commitment sa Ginoo. Lord, di ko mo atras. Lord, di ko mo talikod. Magpadayon ko.
In the Holy Ghost. Sige po. Sige po. Pagkatamis sa presensya sa Diyos. Come on, nagnining na ginapos ka mga adlaw. Nagkinanglan ta mga Kristohanon. Gadili mo talikod. Nagkinanglan ta mga Kristohanon. Ngalikon sa pagparog. Diha sa ilang pagtuo. Yes, in the Holy Ghost. Sige, hallelujah. Sige, hallelujah. Sige, come on somebody. Hallelujah, that's it. That's the Holy Ghost. Bawat ay pinaka-importante sa panimbahon. Hallelujah, ang presensya sa Diyos. Bawat ay pinaka-importante sa panimbahon. Gag-Espiritu sa Diyos. Nagapanglihok sa atong taliwala. Yes! Problema ra ka, di ko mo atras sa pag-alagad. Pagsulay ra ka, di ko mo atras. Yes, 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 yes. Kawaladon ra ka, di ko mo atras. Hallelujah. Ayaw i-give up ang Diyos. Kay wapong kanya i-give up. Hallelujah. Ayaw pag-surrender. Kaya ang Diyos ka nagpakamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Huwag yun mo surrender. Hangtod wa kanya maluwas. Hangtod wa siya mamatay dito sa cross sa Kalbaryo. Adunay Diyos ka dili mo give up. Ganong mo give up man ka, gawa man gani ka give up sa Ginoo. Ganong mo talikod man ka, gawa man guys siya may talikod kanimo. Yes! Hinumdumi ang iyang mga pagantos. Taliwala sa kasakit, taliwala sa bunal, taliwala, hallelujah, sa koronang tunok. Hapadwa siya may atras. Yes, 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 yes. Pwede ko nun tasang mo give up. Pwede ko nun tasang di mo padayon dito sa cross. Kay siya man ang Diyos. Apa niyang gipili nga tiwason ang kamatayon. Aron nagkanakay kaluwasan. Aron nagkanakay paglaom. Aron nakay nindot nga kinabuhi. In the Holy Ghost, in the Holy Ghost, yes, that's it. Come on, open your mouth. Open your mouth right now in the Holy Ghost. In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. In the Holy Ghost. Iyang gibiyaan ang iyang harianon nga trono. Aron magkanakay kaluwasan. Iyang gibiyaan, iyang gikalimtan ng iyang pagka-Diyos. Aron magkanakay kaluwasan. Lord, sige, sige, sige. Sige, come on. Hallelujah. Open your mouth. Hallelujah. Open your mouth right now. Yakaraba Satalaba. Come on. The presence of the Lord is so strong in the midst of us. Di natupog nga ng pagliyok sa presensya sa Diyos.